Mayong buntag no sab mga Bible students. Salamat no sab nga kapadayon gyapon ta sa ato karon nga klase. Matud pa ni Jesus Christ, if ye continue in my word, then are ye my disciples indeed, and ye shall know the truth, and the truth shall make you free. Kini nga tong pagtuon di ni mahuman. Mahuman lang ni kung mubalik na ang Ginoo or kuhaon na ta sa Ginoo samtang may kinabuhi pa. Life is learning, and learning is lifetime. Okay, ito ipadayon ng atong lesson about the attributes of God. Okay, once again, ang atong topic, the attributes of God. Adunay daghang mga attributes or characteristics ang Dios nga gipakita diya sa Biblia. Pero atong gilimitahan lamang sa about 24 attributes of God nga atong tagaan og pagtagad. Okay? And then, tungod kay daghan kini about 24, katulo na to ni discussion. So, niya na ta karon sa ikaduha nga discussion about the attributes of God. Human na ta sa 1 to 8. So, niya na ta karon sa 9 to 16. Pero akong i-recap lang sa gihapon. Bago niya na, mag-pray na ta. Let's pray. Our precious Heavenly Father, thank you so much, God, once again for the privilege of giving to us. We can study about the attributes of God. Lord, cleanse our hearts. Forgive us for failures we have. And I pray, Lord, nga ikaw magagamit sa mga lagad, speak in one's heart, o gamit kini nga video, di lang para sa mga Bible students, nga intended kini para kanila, kundi para usab sa tanan nga nagapaminaw, nga gustong makakaton, may tungod sa Dios. Dalaygon kayo, a great be with us. Gamit ko once again, in Jesus' name I pray. Amen. Okay, niyatong miagi atong naisgutan about 8 ka mga attributes of God. Number 1, God is self-existent. Ibig sabihin, ng Diyos, nag-exist siya, pinagi niya. Okay? Wa siya gisaligang lain, gasalig siya sa ikaw galingon. As God, He exists by Himself. So that is what self-existence or self-existent is all about. Number 2, God is self-sufficient. Okay, God is self-sufficient. Next, God is eternal. Wala siya sinugdanan, wala po siya katapusan. Ina ng atong Diyos. Di siya limited sa time, kaya siya gabuhat sa time. Before He created time, past, present, and future, diha na siyang daan, kaya siya may gabuhat sa iyang sa time mismo. Okay, number 4, God is infinite. Ibig sabihin, no limitations. Number 5, God is omnipresent. Ibig sabihin, God is present everywhere at the same time. Okay? Number 6, God is omnipotent. Ibig sabihin, all-powerful. Ina na ang atong Diyos. All-powerful. That is what omnipotent is all about. Okay? And then, number 7, atong na-discuss na is about God is omniscient. Ibig sabihin, He is all-knowing. Nasayod siya sa tanang butang. May tungod sa atong need, atong panginahanglan, nahibalo siya ni anang tanan. Number 8, God is wise. O gusto sa Dios nga maging wise, punta sama niya. Kaya ang wise gani, nahibalo at tudo, and then, dili sayon matunto. Dili sayon mailad kay wise man. Ning anatas number 9, God is immutable. Ibig sabihin unchangeable. Ang Dios di mausab. Dili mausab ang pagka-Dios sa Dios. But sometimes na siya mga decision making ngayong usbon nagdepende sa reaksyon sa tao. Example, sa diha nga ang Dios na kahukom na nga iyang patyon ang tao tungod kay ang Dios wa malipay. Sa diha ang tao maghinulsol, mausab ang iya ang desisyon. Kay ang reaction sa tao, may paubos, naghinulsol, nag-igsuri sa Dios, maluoy gid ang Dios because maluluyon man ang Dios. Another example yan na, kadtong si King Hezekiah, patyo nang ta sa Ginoo, may paubos siya, nag-ampo, mihilak pag yun. Ug niya, gi-extensionan ang iyang katuigan, o another 15 years. And then, ang Nineveh. Sa diha nga ang Nineveh gisintinsyaan na unta sa Ginoo nga laglagon, naghinulsol sila, nagrepent.
nagpuasa gikan sa king ngadto sa pinakaubos, gunya wala dayon na sa Ginoo because of the good reaction sa maong mga katawhan sa Ninive. But as far as pagka-Diyos sa Diyos, God is unchangeable. Dili gayud mausab ang Diyos. Okay? So muna gitawag og immutable. God is immutable. Okay, number 10. Not just immutable. Not a verse ana. Ato sang tanaw di ang verse. God is immutable. Ni ata karon sa Hebrews chapter 1 verse 10 to 12. Hebrews chapter 1 verses 10 to 12. The Bible says, "And thou, Lord, in the beginning hast laid the foundation of the earth, and the heavens are the works of thine hands. They shall perish, but thou remainest." Ang kalibutan, ang mga gibuhat sa Ginoo, yuta, kalangitan, sila mga wala. Apan ang Ginoo nagapabilin sa gihapon, magapabilin sa kanunay. "And they all shall wax old as doth a garment." Madaan sila. "And as a vesture shalt thou fold them up, and they shall be changed, but thou art the same, and the years shall not fail." Ang Ginoo magpabilin sa gihapong mao siya, og ang iyang katuigan dili mapakyas. Di man siya matigulang sa mas ato nga mulubad, ang Dios di man mulubad. In Hebrews chapter 13 verse 8, Jesus Christ the same yesterday and today and forever. Okay, so balikan na to. God is immutable. Di mausab ang Dios. Number 2, God is sovereign. Importante maguni mga Bible students o matag isa nga naminaw karon nga magtutuosan sa Ginoo nga di lang kay nagatuto sa Dios, makaila pud ta sa Dios bisan sa iyang characteristics. Dili siya nawong kay walay tao nga makakita sa Ginoo nga magpabiling buhi ingon sa naisulat. Okay? Importante nga nagatuutan niya bisan wa ta kakita. Ningon sa naisulat, bulahan siya nga mituo bisan wala makakita. Ang importante lang makailata sa Dios diya sa iyang mga characteristics nga gitudlo sa Bible. Okay? Because ang Bible mao man ni siya ang nagapakdayag na to, nagapaila na to, may tungod sa atong Dios nga gituuhan, giila, gidawat, gisaligan ug gialagaran. Believing God is taking God at His word. Okay, number 10, God is sovereign. Ibig sabihin, He controls over all things. Mo ni kanindot sa atong Dios. Hasta ang COVID-19 gikontrol sa Ginoo. Hasta si Satanas gikontrol sa Ginoo. Hasta tanang dautan ni ining kalibutan gikontrol sa Ginoo. Kaya nga, ang tinuod magtotoo sa Ginoo, we are safe in the hand of the Lord. Okay, God is sovereign. He controls over all things. In Psalms chapter 135 verse 6, Psalms chapter 135 verse 6, the Bible says, "Whatsoever the Lord pleased, that did He in heaven, and the earth, and in earth, in the seas, and all deep places." Okay? Bisan unsay kahimuot sa Dios, iyang pagabuhaton gayod. Inana ang Dios because He is sovereign, He controls everything. In Isaiah chapter 46 verse 9 and 10, Isaiah chapter 6 verses 9 and 10, the Bible says, "Remember the former things of old, for I am God, and there is none else. I am God." So unsay gingon dito? Hinumdumi ang karaan nga mga butang. Kay ako mo ang Dios, ug wala nay lain pa. Ako mao ang Dios, and there is none like me. So diri na to makita ang Father, Son, and Holy Spirit usa ra gyud ka Dios. Kaya nga naman, ang Amahan Diyos, ang Anak Diyos, ang Holy Spirit Diyos. So paano niyo sabihing tulo ang Diyos? Nga ang Bible nagingon, ako mo ang Diyos, wa nay lain pa, walay kauban ako. Gapasabot nga kanang na ang Amahan, Anak, Balang Espiritu usa lamang di na ka Diyos. Katulad ng isang tao, ang tao is composed of body, soul, and spirit, usa lamang ka tao. Okay? Kung imong palingkuron gud ning body, soul, and spirit, dili tulo ka bangko ang imong kuhaon. Tagahaan lang nimo sa kabangko, kalingkod na ng body, soul, and spirit. Because body, soul, and spirit is one man. Mao pud ni,
Dito sa langit, one throne, singular, usa lamang ka trono. Pero ang galingkod, ang amahan ug ang anak, unsay pasabot, gisabak, wa man pud sa baka. Galingkod yun. So diha na to makita, as the Bible says, Father, Son, and Holy Spirit are one. Refers the Godhead. Okay? So balik ka na to in Isaiah chapter 46 verse 9. The Bible says, remember the former things of old, for I am God and there is none else. I am God and there is none like me, declaring the end from the beginning and from ancient times, the things that are not yet done, saying, my counsel shall stand and I will do all my pleasure. Nganong iyang mahimo tanan nga iyang gusto? Because He is sovereign. Kita daghang kayong gusto na to nga di na to mahimo. Nga naman, limited ta, o niya dili ta sama sa Dios nga sovereign nga mo'y nagkontrol sa tanang butang. But God is sovereign. He controls over all things. Number 11 nga karakter sa Dios or characteristic sa Dios or gitawag tag attribute of God. Number 11, God is incomprehensible. God is incomprehensible. Ibig sabihin, mga kaigalaan, nga ang Dios dili gayod matugkad. Okay? Walay makatugkad nato sa Dios. Pero dunay mga butang nga masabtan nato siya, sumala sa iyang gipadayag. Mo nagingon sa Deuteronomy chapter 29 verse 29, secret things belong to God, only those revealed things are belong to men. Only those revealed things belong to men. Ibig sabihin nga makita na to nga dunay mga butang gipadayag sa Dios nga diin siya nagpaila, pero dunay mga butang nga di gid nato siya matugkad as God. Otherwise parang Dios naman pud kita. Kung ugaling matugkad nato tanan nga kinatibuk-an sa pagka-Dios. No one can what we call walay tao ni bisan kinsa nga makatugkad yun sa pagka-Dios sa Dios. Okay, ni atas sa Job chapter 11 verse 7 to 9. Job chapter 11 verses 7 to 9 akong pagabasahon. Canst thou by searching find out God? Ikaw ba pinaagi sa pagpangita makakaplag sa Dios? Canst thou find out the Almighty unto perfection? Ibig sabihin, sa hingpit ba imo gyud nga matugkad ang labing gamhanan? It is as high as heaven. Sama kini kataas sa langit. What canst thou do? Deeper than hell. What canst thou know? In verse 9, the measure thereof is longer than the earth and broader than the sea. Grabe. Hilabihan yun. Ang iyang sukod mas taas pa. Sa yuta, mas lapad pa kaysa kadagatan. In Romans chapter 11 verse 33, Romans chapter 11:33, oh, the depth of the riches both of the wisdom and knowledge of God. Mato pa niya, o kalalom sa pagkabahindianon sa kaalam o kahibalo sa Dios. How unsearchable are His judgments and His ways past finding out. Kapasabot diri mga kabataan, mga Bible students, nga ang Dios di ay dili gyud matugkad. Mo na nga ug unsa may gipadayag sa Bible, maura na diha lang tama ang atong mailhan sa Dios. Kay dili gyud nato siya matugkad. Kay kung matugkad ang Dios, basig na ay mo overpower sa Dios ba. Basig na ay mo impeach sa Dios. But thanks God, He is sovereign, He is all powerful, dili siya ma-impeach. Mo ni kanindot sa Dios nato. Kay kung ma-impeach siya, luoy kay ta. May nalang gani kay atong Dios hilabihan, kagamhanan, nagkontrol sa tanang butang. He is sovereign. O dili siya gayud matugkad ng Dios nato. Tungod sa hilabihan niya kahibulungan gayud kaayo. God is incomprehensible. Ang Dios dili gayud matugkad. Next, number 12, God is inscrutable. Ang Dios misteryoso. God is inscrutable. Ibig sabihin mysterious. Dili gayud nato mao nang di nato siya matugkad tungod sa iyang kamisteryoso. Siya ang gitawag miraculous God. Mysterious. In Romans chapter 11 verse 33,
atong nabasa na kaganina, atong basahon pagbalik. Oh, the depth and of the riches, both of the wisdom and knowledge of God. How unsearchable are His judgments and His ways past finding out. Ang iyang mga paagi di na to masabtan. O inana. Pero magbasa ta sa Bible, nya willing lang ta muobey bisag wa ta kasabot, hibalot ta nga matarong ang iyang mga kagustuhan, ang iyang leading sa ato. Obey lang bisag wa kasabot, obey lang. Siguradong di ka mapahamak because God is so good to us. All things work together for good to them that love God, to them who are the called according to His purpose. Okay, God is inscrutable. Ang Diyos, misteryoso. In Revelation chapter 10 verse 7, Revelation chapter 10 verse 7, the Bible says, "But in the days of the voice of the seventh angel, when he shall begin to sound, the mystery of God should be finished, as He hath declared to His servants the prophets." Ang mga misteryo sa Diyos, pagatapuso na, should be finished. Ugunya, He hath declared to His servants the prophets. Kay iya mang itugan ngadto sa iya mga spokesperson mo na nga kining mga magtuon sa pulong sa Ginoo, daghan kang ikasulti. Nganong daghan ikasulti? Daghan man kanibawan. No. Sa man nato pagsulti ko tay kay balo. Labi na kanyong gitawag magpastor. Di lang kay gitawag ka magpastor, mag-study gid pod. Ingon ang Bible, "I will give you pastors according to mine heart that shall feed you with knowledge and understanding." Unsaon pag-serve sa purpose. We are designed to teach with knowledge and understanding. Kung what ay knowledge and understanding. Unsaon makuha ang knowledge and understanding, di na automatic. First and foremost, salamat ta kay nanatay Holy Spirit nga mohatag nato more wisdom, knowledge and understanding, but we are also commanded to study. Ingon sa naisulat, "Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth." Okay, number 13, God is holy. Ang Diyos balaan. God is holy. Muna nga ang mga iya sa Diyos dapat magbalaan. In Leviticus chapter 19 verse 2, Leviticus chapter 19 verse 2, the Bible says, "Speak unto all the congregation of the children of Israel, and say unto them, Ye shall be holy, for I, the Lord your God, am holy." Magbalaan kamo, kay ako nga inyong Ginoong Diyos, balaan. Morning ang iya sa Diyos magbalaan. Wala iya sa Diyos nagpadayon sa kasalanan. Kay naisulat na siya nga nagapadayon sa pagkasala, iya pasayawa. Busa kamo nga iya na sa Ginoo, hing surrender na mo sa Ginoo, naghinulsol og midawat ni Kristo nga inyong manuluwas, og mi-commit sa inyong kaugalingon nga moalagad na mo sa Ginoo, dili na mo iya sayawa. Kaya nga dili na mo magpakasala. Ingon sa naisulat, "I am holy, and therefore pagbalaan usab kamo." In Psalms chapter 99 verse 9, Psalms chapter 99 verse 9, the Bible says, "Exalt the Lord our God, and worship at His holy hill, for the Lord our God is holy." No? Daygan ninyo ang Ginoo nga Dios, atong Dios. Simbaha siya di siyang bala ang buntod. Nag-refer ni sa atong meeting place karon, at the same time sa langit, the third heaven, the paradise of God, the everlasting kingdom of our Lord and Savior Jesus Christ. Okay? In 1 Peter chapter 1 verse 15, 1 Peter chapter 1 verse 15, the Bible says, "But as He which hath called you is holy, so be holy in all manner of conversation." Maingon nga siya nga nagatawag kaninyo, o nakatawag kaninyo balaan man, magbalaan usab kamo diha sa tanang matang o bahin sa inyong pagkinabuhi. So inani ang mga iya sa Dios. Kaya nga ang tinuod nga iya sa Dios, nagkinabuhi para sa Dios, wala na ibisyo. Ingundang na sa iya mga bisyo. Kaya ang bisyo gapos ka na sa demonyo, gihatag ka na sa yawa sa tao, nga dili pa iya sa Ginoo. Pero sa diyang na iya na ta sa Ginoo, na isulat, "If any man be in Christ, he is a new creature. All things are passed away, behold, all things are become new." Okay, number 14, God is jealous. Ang Diyos abughuan. Kaya nga di siya gusto magdinautan ta. Kaya kung magdinautan ta, ang yawa mo atong gilipay, mga bugho ang Diyos niya. Dili usab gusto ang Diyos nga magsimba tag Diyos. Nga naman, kay ang Diyos mga bugho niya na mga lifeless nga mga rebulto, mga larawan. Mga bugho ang Dili religion,
Dili church ang ingon ani, dili pastor ang giingon ni ani. Ang Dios nga imong giila, nga imong Ginuog manluluwas imong kinabuhi, nga imong gialagaran, siya mo nagingon dili ta magbatog Dios nga naman God is jealous, abughuan ang Dios. In Exodus chapter 20 verses 4 to 5, Exodus chapter 20 verses 3, 4 and 5. Once again, Exodus 20 verses 3, 4, and 5, the Bible says, "Thou shalt have no other gods before me." Ang gods dinhi is small letter G, refers Diyos. Mga larawan ba? Ng simbolo-simbolo. Di man iya sa Ginoo simbolo-simbolo. Iya man sa tao, sa relihiyon man na, di man espiritu sa Ginoo gatudlo, ana espiritu man sa demonyo. Kaya nga naman, ang pagsupak sa Ginoo, lead by spirit sa demonyo, dili sa balang espiritu. Balikan na to. The Bible says in Exodus chapter 20, beginning verse 3 down to verse 5, the Bible says, "Thou shalt have no other gods before me. Thou shalt not make unto thee any graven image, or any likeness of anything that is in heaven above, or that is in the earth beneath, or that is in the water under the earth. Thou shalt not bow down thyself to them, nor serve them. For I, the Lord thy God, am a jealous God." Ako ang Ginoo inyong Dios, abughuan nga Dios, jealous God. Kaya nga di siya gusto magkulit-kulit tag malarawan yukbo-yukbuan kay simbolo sa Ginoo. Bulahan siya nga mituo bisan wala makakita. Ayaw pulihig binuhat og tao ang imong magbubuhan og manluluwas. Ingon ang Bible, "Visiting the iniquity of the fathers upon the children unto the third and fourth generation of them that hate me." Kung supako nato ang gisugo sa Ginoo, imbis nga musimba ta ni atong espiritu nga Dios nga dili makita, dito ta mo paubos ni anang atong magbubuhat, the sovereign God, maghimo nun tag mga larawan yukbo-yukbuan. Ingon ang Bible, nakig-away ta sa Dios ug samara nga gidumtan nato ang di makita nga Dios. Busa silutan sa Dios kay gayukbo-yukbo ni anang gidili nga mga Dios. In Exodus chapter 34 verse 14, di ni ako kay kun ako na wrong, but this is according to what the Word of God says. In Exodus chapter 34 verse 14, "For thou shalt worship no other God." This is a command. Di ka magsimba sa bisan unsang Dios. "For the Lord, whose name is jealous, is a jealous God." Kaya ang Ginoo kinsang ngalan abughuan, mo ang abughuan nga Dios. So God is jealous. Number 15, second to the last. Number 15, second to the last. God is righteous. Ang Diyos matarong. Kaya nga bulahan katong nangalagad sa Ginoo, because God is not unrighteous to forget our work and labor of love. The Bible says, anything we have done for the Lord, with the Lord accordingly, based on what He says in His Word, pagagantihan gayod niya, because God is righteous. He is not unrighteous. God is righteous. In Exodus chapter 9 verse 27, Exodus 9:27, the Bible says, "And Pharaoh sent and called for Moses and Aaron, and said unto them, I have sent this time. The Lord is righteous, and I and my people are wicked." Ning ila si King Pharaoh ani nga time, pero nangilad lang. Pero bastang nagsulti siya tinuod nga unsa nga ang Ginoo matarong. The Lord is righteous. In Daniel chapter 9 verse 14, Daniel 9:14, the Bible says, "Therefore hath the Lord watched upon the evil, and brought it upon us. For the Lord our God is righteous in all His works which He doeth, for we obeyed not His voice." Kanang hampakon bitaw ta sa Ginoo, part na sa God's righteousness. Kung di bitaw ta mo obey niya, kung mo disobey bitaw ta sa Ginoo, that's wickedness. Wala biya ta luwasa sa Ginoo aron itambog sa impyerno. Giluwas ta sa Ginoo aron dili na ta ulipunon sa mga demonyo. Giluwas ta sa Ginoo og gisugo nga moalagad ta niya aron siya makabless nato. Unya iya pagitang tagagtaas nga kinabuhi, panalanginan ta niya pagyod dayon iya pagitang gamtihan didto sa langit. Naglantaw ang Dios atong kayuhan, kundi ta moalagad niya, hampak ang ihatag niya nato. Kay di siya gusto madao ta. Ang iyang hampak for good, aron unta kita makaambit siyang pagabalaan. Okay? God is righteous. In Psalms chapter 7 verse 9, Psalms chapter 7 verse 9, the Bible says, "Oh, let the wickedness of the wicked come to an end, but establish the just.
For the righteous God trieth the hearts and reins. Ang Diyos di ay nagasusi, ang matarong nga Diyos nagasusi diha sa atong mga kasing-kasing. Ug iyang tapuson kadtong pagkadautan sa mga dautan, ug unya iyang pabarugon ang mga matarong. Okay? Number 15. So nian ta karon sa number 16. God is just. Okay? God is just. Ang Ginoo hustisya. Hustisya. Kaangayan ang iyang gusto. Hustisya. Okay? Isaiah chapter 45 verse 21. Isaiah chapter 45 verse 21. The Bible says, "Tell ye, and bring them near. Ye, let them take counsel together. Who hath declared this from ancient time?" Oh, who hath declared this from ancient time? Who hath told it from the time? Have not I the Lord? And there is no God else beside me. A just God and a Savior, there is none beside me. Walay uban ako. Nga naman, Father, Son, and Holy Spirit are one. Walay uban ako. Ako ang Diyos, a just God, ang usa ka gitawag og hustisya nga Dios, and a Savior og usa ka manluluwas. In Job chapter 4 verse 17, Job chapter 4 verse 17, shall mortal man be more just than God? Ang mamatay nga tao mas hustisya pa ba siya kaysa Dios? Shall a man be more pure than his maker? Mas putli pa ba ta sa atong magbubuhat? So makita na to, God is just. Hustisya ang Diyos. Ang tinuod nga justice naa sa Dios. Ang Dios dili kabayran. Ang Dios dili nimo mauwat. Ang Dios hustisya siya. Unsay gihimo natong pagamatarong, iya ginangbugtian. Ang tao nga Kristohano na tinuod nagdawat ni Jesus, then mag-faithful sa pagpangalaga ni Jesus, iya ginang i-bless because God is just. Protektahan pud niya, panalipdan, lipayon, labaw tanan. Iya ang gantihan kung moabot na taglangit. Pero samtang ni apata sa yuta, iyang lipayon, proteksyonan, tagagkalinaw sa kasing-kasing, gamiton alang sa kaluwasan, sa daghan, first and foremost sa ating buong family. So mao ni man kagalaan makita nato ang mga pipila ka mga attributes or characteristics of God we have to understand so atong malagaran siya accordingly, faithfully for His glory. Okay? Kay dili basta-basta ang Ginoo nga atong Dios. Salamat ta nga bisan sa atong mga failures pagdautan, iya patang gikaluyan. Gikuha ta gikan sa yup nga pagtulunan aron kita mamalik sa iyang balaang kasulatan ang tinuod nga giya kanatong tanan nga mituog nakaila kaniya ang ating nag-iisang tagapagligtas, Jesus. Okay, now ito na tayo nakuha about the attributes of God. Ato ni padayon sa sunod. Ug alang kanimo karon nga nagapaminaw nga medyo og naa na kay duty na katunan may tungod sa Dios, matarong ang Dios. Dili siya dautan. Daghang nagmahay sa Dios kay matod pa gibuhat lagi sa Dios ang tao, pero daghang nagkalisod, daghan pong hayahay. Ayaw kasinahi ang mga hayahay. Dunay rason nganong nahayahay sila. Dautan man ang ilang gihimo or dili, ang Ginoo hustisya, ang tanan mo atubang sa Ginoo. Okay? Ug usapod nga rason ngano ang tanan nagkalisod kay halag patuyang sa kinabuhi. Ang uban nang minyo na wa gani magpangandamdaan. Kaya nga kay wa tay giya nangyari ang mga bagay na hindi inaasahan, pero karon nga naa nato sa Ginoo, saligi siya magpagiya ka, hindi patapos ang laban. God is so good to us. Hinaot nga doon natin nakuha. Kung di pa kaluwas, pag hinulsol, higala. Ingnang Ginoo, Lord, pasayloan niyo makasasala. Salamat sa katubsanan dito sa cross. Jesus, ako kang manluluwas. Hari akong kinabuhi. Ako kang dawaton sa ligan, Ginoo. Okay, mga Bible students, padayon na ito sunod ang atong klase about the attributes of God. Magprita.
atoy duko mga ulop pinyong mga mata dalaygon ka Lord sa walay katapusan. Salamat sa grasya galooy nga imong gipadayag sa imong balang kasulatan ang imong mga kinaiyahan aron kami kanimo musalig ug dili magduha-duha magmalipayon sa pagsunod ni anang labing gamhanan nga Dios matuod matarong hustisya. Dalaygon kayo great in Jesus name I pray. Amen. Okay, mayong hapon hangtod sa sunod and God bless. Bye-bye.